Guys, talagsara ko mo kanang moadto og vigil or motambong sa kanang paglubong or nay moadto sa mga patay ba talagsara ko mo adto og mga nay patay. Pero kabalo mo guys, last nga adto nako sa usa ka haya, ang haya sa akong igagaw. And you know what? Sa akong pag-adto, dunay mga challenge nga akong giatubang. Kabalo mo unsay challenge? Tungod kay ang mga kauban niya sa trabaho or kauban niya sa buhat, gibawalan ko moadto. Gibawalan moadto si Gary sa iyang haya. And bisan tuod og nag-inform na ang akong igagaw apag umangkon nga gibawalan ko dito moadto sa haya. Pero niadto ko kay ngano man akong gihunahuna ang mga kaagi namo sa nag-eskwela pa mi sa MSU nga diin ang mga kalisod, ang mga kasakit sa among pag-eskwela dito among nasinati nga among nagtinabangay mi. And dito man ko gapuyo sa ilaha samtang nag-eskwela ko sa Mindanao State University. Kung wala may pagkaon kay wala pay allowance nako or siya ang iyahang extra aron makakwarta is kana lang na ang naay magsuhol niya nga ipabuhat sa unsa lang no or usanan niya na ang mag-grass cutter sa eskwelahan or mag-grass cutter sa simbahan sa Alliance or bisan asa nga lugar. Usahay ubanon ko niya nga mo mag-grass cutter mi para na alang mi makapalit mi og bugas. Ingana ang amo ang kaagi no niya kung naay mamatay among mga kailan niya moadto mi para malibre mi sa panihapon or snack kay lisod kay mong kinabuhi samtang eskwela pa may ug college lisod kay may makakaon mo nang diskarte sa nagpasalamat ko niya kay usa siya nga nakatabang sa ako in terms sa mga panghinanglanon diha sa school sa pagkaon isip borders or kanang nag-eskwela ka sa lain nga lugar ug sa iyaha ko nagpuyo. And subok kay pamalandungon nga pipila sa iyahang mga kauban sa buhat nga gibawalan ko niadto tungod lang kay dunay mga context text sa Bible nga managlahi og sabot or maybe lang nga managlahi or maybe the same but ang usa nga rason is kana lang misinformation, misunderstanding, and ang nakaparat magud sa ila kay diretso sila mo kuan ba mo condemn sa usa ka tawo nga without confronting him. Okay, inana sila. So ilaha kong gibawalan nga mga to pero wala ko nagpapugong niadto ko pag abot dito sa venue nag-alanganin kog sulod. Okay, pero pasalamat ko sa kong mga igagaw igsuon sa akong igagaw nga namatay nga ilaha kong gisabayan, ilaha kong gikuha sa sakyanan ug giadto mi dito sa haya. And sakit kay pamalandungon nga parehas mi dunay intention or dunay plano nga gusto makikistorya personally kay aron maistoryahan ba kanang mga misinformation, misunderstanding o unsa pa din na nga mga hinungdan nga dugay mi nga wala nagkaistoryahanay ug wala nagtinagdanay. So hinuon makita nako nga ang kining kamatayan sa usa ka tawo mao po'y paagi nga mabalik ang relasyon sa mga kaparintihan or mura siya og maka-create og family reunion kay magkita ang mga paryente. Igsuon inana na gamay ra man pud ang mga paryente makaadto kay lisod man no. Pero kita mga igala mao to akong challenge akong pag-adto dito sa pagtambong sa haya sa akong igagaw first cousin. Ang mga babag is wala na ko una-una tungod kay sa gisulti ko na ganina nga gibawalan ko moadto sa kauban niya sa buhat. And wala man ko nagpapugong so to at dito ko niadto ko last week. And salamat ko nga nakita na ko balik siya bisan ug naa na sa lungon kay tanang tawo mamatay man gid no wala ta kabalo sa unsa kun unsa nga paagi ta mamatay o kanus ata mamatay naara gina sa pagbuot sa Dios. Siya ang dunay pagbuot na yana kung kanus aka kuhaon sa unsa nga paagi. And istorya na ko iyahang misis si Mimi. Salamat ko nga na-meet na ko siya balik, na istorya na ko siya balik no. Sa tinuod lang gimingaw ko sa ila. Gusto ko moadto sa ila atong buhi pa pero ado na ilay butang murag makapugong ba kay kana laging bawalan unsa pa diha no. Kato wala naman human naman. And salamat ko nga nag-istorya mi sa iyang misis and
namit na ko balik ako mga pag-umangkon yang anak. So, luoy lang no kay nawad-an na siya og katimbang sa kinabuhi, pero kabalo ko nga kaya na niya, kabalo ko nga kanang ligon siya, so napa siya sa stage sa kanang pag move on sa naitabo sa iyang bana nga mao ang ako igagaw. So, ang message lang nako no, magmalig-on padayon sa pag move on hangtod nga maka-move on ka, and ang Dios uban kanunay kaninyo sa imong pamilya ug sa imong mga anak, even though wala na ang ako ikakaw. So mora na siya guys ang ako ma-share ninyo no nga challenges lang tungod kay dili lalim kanang bawalan ka pero maadto gihapon ka, wa ka kabalo kung unsay mahitabo ba, kung unsay buhaton nila. Okay, so mao na nga akong lang i-share ninyo. Kubali live update na sad ni siya. So salamat kayo sa inyong pagtanaw sa akong video. Salamat sa paghuman ninyo. Paki-like na lang pod.